Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Wag ginangahas! Pastilan! Ulitaw para ba ming duwa si Sir Nelson? Malagi ikaw, bayo diya ba nung papulo diya? Ay pagsigigog binuang god. Oh, seryoso ko, Sir. Kursunada lang kay Kuron? Kursunada lagi ko! Hilam diya ba dong? Ay palabi kay, mauwatan nila ni Poldo og nagimak. Ilabi na gyud ni Idana. May bawa sila layo. Sige, Sir Nelson. Di namin magdugay ito namin. Ato na, Sir. O, daghan kayong salamat. Sige Noy Poldo nangimak. Og Idana. Salamat sa pagkain ninyo. O pasensya na kayo sa mga komedya ni Badong, ha? May kaso, sir. Kung dyan, Timog. Ari na, sir. Salamat. Pastilan! Gwapahan ni Idana. Muto ka, Sir, nga wa to sa itrato? Oh, ambutan. Ikaw ba, Badong? Ay pasubrain ang imong komedya ni, ha? Ha? Abi pa lang, nagbugal-bugal tanong. Bugol. Tinudan na itong ako, Sir. Tinudan na ito. Kalang akin nga akong mga komedyante mo ko. Awak mo sa juga kung magkomedya ito higayon, ha? Ay, bisan pa. Ipahimutang ng imong sinultihan. Mura mong gudog nagyaga-yaga ka. Maubas, ang tono mo gayaga-yaga, no? Sige, sorry, Sir. Kining, Sir, Saman. wa ka maibog adong Idana? So? Unsay ibog, god? Wa ba ka maibog adto niya nga? Gwapa man kay to. Parison kay mo ato. Gwapong sa ka. Gusto na nang imong binuang diha, Badong. Kay, manguli na ta. Sige na. Tinuloy ko sila gwapo kay ka, Sir. Ikadugar ko kunin mo. Sir, kon. Wa man gani kay interes sa itong babayan, ha? Ako lang to, Yo, sumani mo, Badong. Oo niya, Sir. May mo ba nga ikaw lang unay pauli kay mo diskarte ko kadiyot dito sa ila? Sige. Iya, kini. Uy, kaso. Kini. Ay, ambil ng yawis ko, Chibi. Kay, ako rin mo pa uli dito. Ay, salamat! Salamat kay Sir, salamat, Sir. Uy, Sir, may mangno ling ako ni mo. unsa man, Sir? Ipahimutang ng imong mga komedya. Gadili maayo nga masubraan. Ulagi, Sir. O, ayaw sa pagdugay. Inaapatay daghang buhaton. Yes, Sir! Hello, Ferwin. Ay, Miss Lee. Oh, unsa na balita? Anawag ko sa turni pag-uhay lang. Kinahanglan yung kuno mamintingan ako karon dayon aron matagan og solusyon ang atong kaso sa tax evasion. Ikaw dili, maligro ko pa niya. Unsa man tay buhat ni attorney? Wa gid siya makakitag paagi nga masulbad ng isyu, ha? Ma'am, mato ni turni, di siya makahimo sa iyang desisyon. Kinahanglan yung kuno nga naa ka o pirma sa dokumento. Aron mabuhatan dahil na itong aksyon. Nganon dili man siya mutawag nako diretso. Ingna siya nga patawgon nako kay ako siya istoryahon. Okay, ma'am. Karon dayon, ako siya inom. Pero paminaw, Ferwin. Ma'am, Ayaw ba mo kalimot nga kining isyu, ha? Kinahanglang way laing mahibaw ini, ha? Kung dili kita ra gyud. Ayaw gid mo pagsaba ilabi na ni Papa og ni Nelson. tuman, ma'am. Boy no, sige. Magpaabot ko sa tawag ni attorney. Okay, ma'am. Sige, bye. Bye. Pisit. Unsaon makan ako ini? Delikado kung mahibaw sila si Papa og Nelson ini problema, ha? Pero, bahala na. Buhaton ako ang tanan nga masulbad gid ako ni problema, ha? Pasensya na kay ka, Idana, ha? Nga nagsamo ko ninyo din, he? Wa na'y kaso, Badong, uy. Abi mo, nakuryoso ko ng imong gihimo. Di ba
mga kahoy man ang imong gilapuan? O Badong, ako ni siyang gipaitos og maayo hangtod nga mahimong lana. Mao ba? Akin ang unsa man ang klasihas kahoy di ay? Sagol-sagol na siya. Mga sanga na sa kahoy nga among gipamutol. Hala no? Murag karon ko makita og ingon ana da nga mahimo din siyang lana. Mahimo na siyang lana kay naamasab ko'y gisagol nga sagay sa lubi. Ay, mao ba? Nya. Para unsam na siya kanang tambal? Tambal na siya. Tambal sa bisan unsang sakit. Oh. Ha? Tambal sa bisan unsang sakit? Hala. Nya makaayos ang sa kanser. O Badong, tanang matang sa sakit. Pero, iyon na patuod. Di ba ang amahan ni Sir Nelson, dako mang masakiton? Oo. Uy, na. Dako kay masakiton. Di ba gihisgutan ng Sir Nelson ganiha nga dakong masakiton iyang amahan? No? O gani gitagalan sa doktor nga basin kutob lang sa ining buwana. Pero, mutuo ba sila og ingon ini nga tambal? Maunay problema diha idana. Kung tinuod man nga makaayo na niya, sige lang. Ako sang ingnon. Hatagan ti ka. Na ako'y gihimo din nga gisud ako sa garapan. Kadiyot. Di ada ipasuway ni niyog painom. Usa ka kutsara sa usa ka adlaw hangtod nga maurot. Kung makuwangan siya, ingna lang ko kay ako siyang hatagan paglain. Mao ba? Uy, salamat. Salamat kay Dana. Pero ako lang bayaran. Nya pilam sa siya. Ayaw na ba? Ayo bayad ko bigo. Ayaw lang, dili ko magpabayad di ana. Ako din gihimo para sa tanan nga libre ug way Ay, bayad. salamat. Salamat ako usab. Salamat kay Dana. Pastilan. Kung maayo sa Sir Perfecto ini, labing siguro tagaan kanya og dako nga premyo. Ayaw na pagkunahuna niya na Badong. Og ayaw lang pagsapa nga gikan ako ng tambala. Basta kay ipainom na niya. Ay, salamat pag-usab. Sige. Usbon ko salamat kayo. Malipay si Sir Nelson ini. Labi na yun si Sir Perfecto. Puldo, Ano, Mac? kana bang gihimo ni Dana ba? Dili ba na makamugna og peligro ka na to? Anong peligro man, Mac? Nalimot kas na hitabo sa ilang pamilya ka di adto. Mau lagi. Wag ko malimot, Mac. Pero, di sad na to ikalimod nga ang ilang kaliwat daghan og natabangan. Gani, daghan ang mga buhing saksi hangtod karon nga ang mga Ibara daghang natabangan og naayo silang sakit kaniadto. Doon na pa'y daghang namuyo sa lumdog nga nagpangidaron karon og 120 ka tuig na tungod sa abilidad sa mga Ibara. Ha? Sinang siling. Kailangan ni siling. Kinsa man na, uy, Sinang turya. Kailangan ng turya. kinsa ba di mo mga Sinang gipangalan? Moro. Kinsa man na, uy. Uban pa nga atong nailan. Ha? Tungod dagyod sa kasinas mga tao, mo'y nakaingon kaniadto. Mao nga ilang gitumurtumuan og gipasanginlan nga bati og kalayawat ang mga Ibara. Ay, bitaw. Mulagay. Pero Puldo, delikadong masubli ka ng mga butanga. Kung walay kasina nga mupatigbabaw, Makno, wag yun tay angay kabalakan, Mak. Pero sa imong paminaw, kana si Idana, doon na ka na abilidad sama siya maginikanan ka di adto. Mulagay. Malagmit, Mak. Kanang gibuhat ni Dana karon, basig mao na iyang nakatunan sa iyang pagkabata sa iyang mga ginikanan. Ay, nabalaka lang yung kupuldo. Mulagay. Ilabi na, wa pa kumahuman, uy. Ilabi na nga nakakita-kita nga ng hatag sa glana nga to ni Badong. Wa pa ta makasiguro kung unsa giingang abilidad kung
Musalir ba siya masya mga gidikanan? Mo lagi. Ato na sa istoryahan matungod na. Bitaw. Mula- Kinahanglan gid Poldo. Kalisod na kayo kung mabutang tas alanganin din uy. Dili ko gusto nga mahitabo na sa to sa una ang nahitabo silang pamilya. Sigurado yung maangin ta din Unya, kumusta man ang imong pagpangurso dito? Nakadiga dayon ka? Wa sir, oy. Uy, ayo. Lisod ni ingon sir kon ato yung seryosohon. Sulit. Pagtarong biya gyud badong ha. Ay. Bantay ra ba ko nimo kung makakita ka gwapa maibog na Toral na maibog ta sir. Labi na gwapa. Sam ka sir. Ikaw sir. Wala ka maibog ka niya nga gwapam kay tos ida na. Gwapa lagi, pero wa pa ta masuhitos batasan niya to nga mga babae. Pero lahi mo na si ida na sir. Lahi mo siya. Buutan ka na siya kung tanaw niyo. Buutan na lagi. Oh, kung buutan, parisan mo, badong. Bitaw. Mayuhag ka di mo kung sila mo. Sa akong tanaw, sir. Murag, sa imo, okay mi. Po sa ako, murag di mi parison. Parison siya ni mo! Awa. Kalit lang ko. No? Ikaw yun, badong. Kusog yung kay kang manupo na ko na. Basta kay ang kakong tambag ni mo, bisa kinsa pa nang imong magustuhan, ayaw git pag binuang og babae. Buutan mo ko, sir. Baldong ko. Di mo kong binuang babae ko, sir. Baldong ko. Ako hindi pirmi binuang babae, sir. Sa una, sir, may storya tayo niya. Sa una, nakauyab ko diha sa kay Mito. Kay Mito ba? Kaya tagan po na ako sa silpon. Pagkasunod adlaw, hala ka. Kibuwagan ko. Kay naadi sa ilain. Okay na badong. Kung cellphone rin hatag nimo. Basta sa sunod, magbantay ka. Ay gid pag binuang o ayaw sa pailad sa mga babae. Husto kita, sir. Bueno, badong. Ati manon na ni nako si papakay tangita ra ba to nako. Wapsap kalit. Saktan, sir. Unsa man? Kuan, sir, kanang naaday gihatag si idanan ako. Unsa man? Kini, Uy, grapa? Sir. Lana ang suda na. Tambal ko na siya, sir. Makaayos ta ng matang sa sakit. Hello. Unsa man nga klase sa lana? Kana siya mo Huwa ko may baw, sir. Huwa ko may baw. Basta kay miingon lang to si Idana nga makaayo ko nung nag-cancer. Pasuwayan ko na siya ni sir kay makaayo ko na sa mga sakit. Sigurado ka ba daw? Siya mag-ingon. Idana. Makaayo gini? Oo. Pila ka porsyento? Unsa may atong kasiguruan nga makaayo kining maong tambal? Basta lang ba kay makaayo siya? Ha, badong? Dili ka mamiligro og samot ang kinabuhi ni papa ni ini? Ha? Badong? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!